Dini sa akong gitindugan, partikular diri sa akong likuran mga kapuso, nagpadayon gapon ang barikada nga ginahimo sa itong mga personay sa kapulisan. Gani kung kaganina atong itandi, puro lang mga personay sa kapulisan nato ang nagbarog o nagharang sa dalan. Apan karon, aduna na sila kural nga gimuntar isip matod pa dugang seguridad aron walay makalusot nga giingong mga miyembro sa KOJC nga buot mosulod ngadto sa compound. Makita sab nato dito dapita aduna ni mga pagpunsisok sa katawhan nga giingong buot mosulod ngadto sa compound. Kaganina mga kapuso ato sa bitaho katong usa ka wing van truck nga naka-obstruct no nga gibilin dirito nga sa CP Garcia Highway. Karon nakuha na siya og sigon sa otoridad nato aduna nay claimant nga driver sa maong truck. Pero ang maong truck natikita na, so posible mo dagan ang kaso o ihanay kato sa operator ingon man sa driver sa maong truck. O kana, mo kana ang pinaka-latest nga update dinhi sa CP Garcia Highway diri sa Davao City.